sa kaawit. Glitters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ron Jane. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. When I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Maukining sa kababay nga taga Misamis Oriental nga tumatatampo nagdasangan nga Ron Jane. Ay, salamat. Doon lagi ko sa amo. Makapahuway na in taon ko. Nung sa manang taon na ko ka sa motor. Sige, magtanaw na ako. Bahala ka ding tawahan na ka, uy. Oh, ni Ana day karon Jane. Kauna uy. Busog ko, ma. Nakakaon naman ko sa kong trabahoan. Unya, dili ka na lang mukaon, ha? Di na lang, ma. Kamu na lang. Mapahuway ni sad ko. Ay. Hunya na lang ko taod-taod matubi. Magkalingaw lang sa ko gamit sa akong cellphone. Uy. Hala? Hindi may friend request na ako. Ronnie ang pangan.
Dili mo sa ni maklaro yung picture, uy, kilayo man gud. Ay, bahala na ni B. Ako na lang ni i-confirm. Uy, ni chat ay... Hi. Kalingawan ko ning chat, B. Mintras wa pa ko do ka, ah. Nanawag lagi ka? Kapoy sigig type. Sakit yung studlo eh. May patawagan na lang, di ba? Maog yun. Ronnie cute ang imuhang name? Oh, Jane. Nganong nakailadi ka na ko, Ron? Nakakita naman kukunin mo. Ha? Sure, uy, din man. Katubang naghugas og motor nga iagi ka. Ikaw di ay ito? Ako taon to. Nya, mo to. Na may nakailan nimo. Nangutan ako sa imong Facebook account. O salamat kayo kay imo kong gi-accept. Ambot ato, uy. Ako man sabi noon kang gi-accept. Abi no, lipay sa kay ko eh. Unya, okay ra nimo nga magtawganan ko nimo? Okay ra, uy. Ron Jane, permi kong nakabantay ni mo nga busy kayo kasi mong cellphone. Unsa man, naa na kay uyab. Wa, mauy. Ako ra ng friend ang akong gikabisihan sa cellphone. Abi na kong imo ng uyab. Kay kung may uyab na ka, pwede naman kang magminyo ba? Kay sakto ka naman sa edad. Ma, Gusto na tingaling makakita og apo ang imong mama, day Jane. Kaya iya naman ka paminyoon. ambot day, uy. Ako pa di mo, no? Magminyo na lang ka. Saba ka diha, uy. Kaysa may akong minyuan. Wa mo gani ko'y uyab. Naam ka kay kachat-chat. Ay, chat-chat ra. Pero, di man may uyab. Ako kung manguyab na ni mo, sugta dayon. Aron maminyo na ka ba? Unsa? Ni-chat na sab si Ronnie na ako. Hi, Jane. Bahala og masuko ka na ko. Ang importante nga, love tika. I love you. Nanguyab na maling tawanan ako. Kalingawan ko ning sugot, B. Salamat itaon nga nisugot na ka nga magkikita na ko. Dili man ko busy. Maong pag-chat ni mo, nitando na lang sad ko nga magkita ta. Unsa di mong tuyo na ko, Ron? Gusto lang kong mahibaw kung tinuod ba itong imong reply na ako. Ha? O unsa man, tinuod na to nga imo na kong gisugot, ha? Kuan, Ron. Binuang ra to, uy. Oh, Ron Jane. Ronjin, sa ko'y binuang gud. Binuang ra bitaw tong akong pagsugot nimo. Nya, di man binuang ni nga akong gibati nimo. Ha? Mao na, Jin. Bisan to, bago lang tang nagkita no, nagkaila ta. Pero, love gid ti ka. Ronnie. Mao to ning tinudon. Di ta magduwa-duwa sa tong relasyon, Jane. Ronnie. Na, muray gidangat nimo. Ikaw nagduwa-duwa o niya si Ronnie, tinud-anay na dayang feelings nimo. Lagi day, uy. Ipadayon na lang na day, uy. Basi daig mauna na imong forever. Nga
nganong nakipanuron ka na ako din sa baybayon, Jane? Wa lang. Gusto lang kong maghibawa na ito sa itong personal na kinabuhi. Murag ganahan ko, anada. Sa may gusto niyo nga atong iskutan. Ang imong love life. Okay, sige. Pero pwede og ang imong unang love life ang atong iskutan? Pwede ra. Humanam akong sulti ni mo sa storya sa akong kinabuhi. Ang imo na sa pangatong hisgutan. Kay basig, minyo ka. Unsay minyo, God? Bitaw. Unsay kalibutan ako kung minyo di ay ka. Ay, kawala ka, Jane. Kaya ulit tao kung dako. Wa ka kay gipaangkan? Wa tao, noy. Uyab. Basig, napakailaing uyab. Sa una, nakauyab ko, pero nagbuwag damsad mi. Mao ba? Oo na, Jane. Huwag karon nga nagkauyab ta. Lipay kay ko. Kaya ang parehas ni mo nga akong gipangandoy nga may mong inahan sa akong mga anak. Ronnie. Jane, dugay-dugay na kita nga nagkauyab. May iyang yung takon ni mo. Unsa man na? Mag-ipon na lang ta. Ha? Sige na, Jane, kay gusto na akong makakita sa akong liwat. Time pa. Wa di kay plano nga magpakasal na ako. Naaman, nagplano gid ko, ana, pero unya na kung makatigom ta. Gusto ko nga mag-ipon ang una ta kay kuyog matiguang ta ini nga wa tay anak. Sige na, Jane, please. Sige na lang, uy. O sige, pangitag atong kapuy-an. Salamat, Jane. Dong, magtulo naman ta katuig nga nag-ipon. Pero hangtod ron, wa pa kita magkaanak. Sige lang, day. Di lang kita magpakawa sa paglaom, ha? Dili ka ako ni mo biyaan dong nga. Wa magitay anak. Di na may tabo, day, oy. Tungod kay love, kay tika. Og dakong na akong pagtuo nga makaanak kita. Uy, hala, uwa naman ko rikla. Ako ni Clarohan, B. Magpalit kong pregnancy test. Ano, day? Mabdos na ka? Oh, dog. Tanawin yung pregnancy test, oh. Positive yun. Kung mo na, hapit ako mamahimong amahan, day! Oh, dog. Day, ang pingi gina mo gimabdos, day, ha? Ayaw yun pag-alsag bugat, ha? Oh, dog, Ronnie. Dong, sakit-sakit mo na kuntihan, uy. Uy, mas mga anak na ka, day. Maura na barong pitsaha, day, ang imong gipaabot, day. Di lang ko mo trabaho ron. Bantayan ta ka. Sakit sa kuntihan. Day? Dong, Ronnie. Ano sa ka? Dong, sakit na kaya kuntihan, Dong. Mas mga anak na ka. Ako lang ang dadong sa ospital.
gwapa. Basig malit ka diha, ha? Ha? Sige na magkakis-kis sa bata. Sige, mulakaw na ko, day. Lipay lang kay ko, day, nga. May anak na ta. Ako sa dong. Lipay kay ko nga. Matawag na gitag pamilya kay may anak naman ta. O, day. Og dublihon ako akong pagbaningkamot, day. Ilabi na karon nga may anak na ta. Uy, nabian man yung cellphone ni Ronnie? Sa iya tingali ni pagdali-dali maong nabiyaan na lang. Bi, ako ko nang tanawon, Bi, kay basig na importante nga text. Unsa man nga text? Love, musta na ka? Miss na tika. I love you. Nagpinuang si Ronnie na ako? Sakit na, day! Sama! Sakit! Kinsa lagi nag-text ni mo nga nag-I love you? Binuang ra na, day, uy! Kasi binuang ha? Tugaan na lang nga nagbinuang ka na ako! Naging tao ko nagbinuang ni Buday. Bisag imo pa ng tawagan. Lalaki ang tagiyan ng number. Kauban na ako sa trabaho, ikalingawan ako. Dili ko mo too! May babae gid ka! Day, Mabiyan ako ni mo, Ronnie, og dadoon ako ang bata! day, saluhin tao tao, day. Ay, kung biyahe, day. Imo labi kong gibuang. Mas maayo pagbihaan ti ka. Day, wa lagi ko binuang. Maluin taong ka na ko, day. Palik sa suday. Nagsige na gilang ang bata, day. Oh, hindi ka maluya na. Dili ka makapugong na ko, Ronnie. Ay, pastilan ba yan ni Moron Jane? Ingon na man ginang kami niyo unday na amang ginay-away. Pero gibuang lang ko ni Ronnie, ma. Nasi babae, ma. Istoryahin lang na ninyong tarong, oy. Sulbara na ninyo. Ayaw mo anang buwag-buwag kay naana mo'y anak. Ron Jane, Ma, gawa sa diha. Ato ba nga si Ronnie? ang ano ni ama na siya? Ato ba nga dito aron magkasulti mo? Day, Ang ano ni aman ka? maluin taon ka na ko, day. Pauli na sa ato. Di na ko kaya, day, nga mawa ka na ko, day. Dili kaya? Unya, ngano na binuang man ka? Day, saksi ang Diyos sa langit, day. Huwag ko magbinuang ni mo. Mahal ti ka, Ron Jane. Katong text nga nadawat na ako, gikan na to sa kong kauban, day, sa trabaho, nga gikalingawan ako nila. Tinuod? Ulagi, day. Nangayo kay to silang pasaylo na ko, day. Kay ako mag-iingnan nga gibiyaan ko ninyo. Nang baluoy ka tao na ko, day. Balik la sa ato, day. Walig ko magbinuang ni mo. Wa. Basta ha. Wa gid kay lain. Wa lagi taon, day. Wa ka maguyab-uyab. Wag yun. Kung gusto ka, mahimuan ba nga, di ko magdaog cellphone sa trabaho. Aron mo tuo ka yun, nga wa ko magbinuang ni mo. Sige na. Nituon ako nimo. Day, kuhaan ang bata, day, mamalik na ta sa ato, day, gimingaw na kay ko ninyo. Labi na gid sa itong anak, day. Saan lang may ginako nung ha? Na magbinuutan ka. O, day, ako nang i-promise ni mo. Kay mahal ta kay ka, day. Mahal kay ka. Ay, mahal sad kayo ti kadong. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul. Sa pagpakiluoy ni Ronnie nako, nibalik ko, kay naluoy man sab ko nga naguna-una sa bata, nga magnako nga way mailhang amahan.
O sa mga naminaw karon, ayaw ninyo gubang yung pamilya sa gamay lang nga problema. Labi na ko na ana mo'y anak. Kay luoy man ang bata nga magdako nga broken family. Dinhin na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Ron Jane nga taga Misamis Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo awit nga nagalahan always remember us this way. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, Ang mga kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higalag mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaha sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. so when I'm all choked